sabay kanang ganina na ako'y nag-DIY ko nga rin niya kanang wala lang ko yun na balik ko mag-DIY lang ko na. Pero na-realize na ko mag-video na lang ako ng DIY na ko no. So muna akong ibuhat. Usually kung mag-shoot ko video, muna siya ang plate sa camera para inaani nga head like itang di mo diha. Pero ako ganahan mo ko nga quick release akong plate. So ang quick release nga plate mo ni siya. So murag kani siya kining plate ibutangan na ko aning quick release plate. So there it is. Pag human, wala na siya. So ibutang na ko niya sa aning tripod. Sakto ra kayo pero di palit ko bagong tripod head. Yang bago na kong tripod head kay mao ni siya kaning be free. Gamay ba? Gamay ra kay siya niya. Inigbutang na ko niya, igbutang na ko aning plate. Butang mo sa plate. Sakto ra ta kay siya nga ri. Lapas siya nga ri. Ya, kung imong hunaon kini inline na ni siya dire. So balid ay. Kini inline ra dire. So okay ra to mubo ni siya nga plate pero para mo ni siya kanang mga taga sa camera ba. So akong gibuhat is kining ilalom nga plate which looks like this. Ako siya gigabas, akong iputol, muna akong ibuhat. Kanya kanang mao na ni siya ang gawas. So from kani ako ning gi-grinder diri. So na siya. Ibutang na ako tong plate nga katong quick release plate. Mao na siya. Karon inigbutang na ko ning kining karaan, mo ning karaan. So tangtangon ta ni. Ibutang na ko ning bag-o. Ana. So iglak. Sakto ra kay ngari. Sakto ra kay ngari. Sakto ra sad ngari. Wa na, patiks na. Nya nakanindot ana kay namoy karaan nga ring tripod head, fluid head pag video sad. Mo siya dako ayo. Hindi siya mahalin. Pero gamay mo siya kuan. Kung akong butang plate gihapon, tanawa. Butang na plate. Taas kayo, lapas na siya, lapas siya. So ang gibuhat is same thing. Gigamit to na ko akong plate nga hinimo. Tara. Muna may tabo. Lock. So sakto ra kayo. Sakto ra kayo nga rin. Oh. Sakto ra sa kayo nga rin. Patiks. DIY. Though, mas kadang malagi makakuha siya integrity kay panggagmay nga camera. Pero ako nagamit na niya kanirmang kaning plate sa Peak Design. Kani. So ako na lang clip on diha. Okay ra kayo. Paite ra kayo. Oh, malto siya bay. Pakita lang ako yun sa pagbuhat. Gigrayan ako quick lang. Pero, maura. Sunod mo na video. Mag-update na ta. Wala naman. Nahunan na lang ako. Video lang kanina. Wala lang. Sige, bye.